Lalaki nga naumol sa drogas ng hostage sa ilang gibilaran nga haya. Daghan ang samaran. Karne sa gituhoang endangered nga thresher shark uban sa mga kinahong isda nasakmit sa mga sakop sa Provincial Anti-Illegal Fishing Task Force. Mga trabador nga nangita og mas dakong sweldo ang mudagsa sa mga job fairs. Security Services gipaundang ni Governor Davide. Mga pulis ang mugwardya sa Kapitolyo. Angel May Dakay gikoronahan nga Binibining Toledo 2014 samtang Jonette May Sabenesio ang napili nga Binibining Independence. Maayong hapon Sugbo, Kabisayan, aniya na ang mga balita uban sa kinitibuk ang puwersa sa News 5 Cebu. Karong adlang Huwebes, petsa 12 sa buwan sa Hunyo, tuig 2014, kasumaran sa Philippine Independence Day. Ako si Glenn Soco. Inyo sabing madungog simulcast sa Radyo 5 101.9 News FM alang sa mas komprehensibong impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Obligasyon sa matag Pilipino ang paghandom sa kadaugan kaniadto sa naghatag og atong kagawasan. Kini ang gipadayag ni Governor Junjun Davide sa pagsaulog sa Kapitolyo sa Independence Day. King Perez, Suginlimi. Nagtapok sa Capitol Grounds ang gatusan ka mga empleyado sa Kapitolyo alang sa paghandom sa Independence Day. Kinigitambungan ni Governor Junjun Davide ug mga pangu sa mga buhatan sa Executive Department sa Kapitolyo. Present sab si Vice Governor Agnes Magpale ug mga miyembro sa Provincial Board. Diri sab mitambong ang bagong hepe sa kapulisan sa Rehiyon 7, Chief Superintendent Prudencio Banyas. Gihalaran og buwak sa mga kadagkuan sa Kapitolyo ang monumento ni Lapu-Lapu nga giila nga 11 bayani nga misukol sa mga katsila. Gisundan dayon kini og salo-salo sa pamahaw sa mga kadagkuan sa Kapitolyo. Kining duha ka kaluhang babay nga gikan pa sa La Union nagsulob og Philippine flag inspired nga Filipiniana. We want to show to the people that they have to follow the example of Saint Alfonso of Holiness. And the heroes for today's Independence Day. One, we recall, of course, the sacrifices of our forebears and the difficult choices that they had to make. Matod sa gobernador nga obligasyon sa mga Pilipino sa kasamtangang henerasyon nga hinumduman ang mga kadaugan kaniadto nga nakahatag og kagawasan sa Pilipinas. Mipasalig sab si Davide nga panalipdan ang mga civil liberty sa mga Sugbuanon ubos sayang pagduma. In fact, makita man ninyo how very open this administration is, no? Ninyo, sa media, sa mga katawhan, ano din eh. King Perez, News 5. Mga gamit sa militar gidisplay aron makita sa publiko atol sa pagsaulog sa Independence Day. Ang pagsaulog sa Independence Day sa militar gisugdan og seremonya sud sa Central Command kaganihang buntag. Jinky Bargio, Suginlimi. Simpleng gisaulog sa mga sakop sa militarya ang ika-116 nga kasumaran sa Independence Day sa nasod at tubangan sa monumento ni Lapu-Lapu sud sa Central Command kaganihang buntag. Usa sa dinapit nga bisita sa CENTCOM mao ang Vice Presidente sa Veterans Federation sa Tibok Rehiyon 7 nga si Attorney Democrito Mendoza. Ang 91 anyos nga si Mendoza kanhi opisyal sa AFP ug usa ka veterano sa gubat. Siya mapasigarbuhon sa tanan niyang naangkon kaniadto. Highly honored in this Independence Day because as a soldier, myself and the rest of my kind, I was able to at least repulse the enemy in their positions.
Ubay sa selebrasyon gipahigayon sab ang wreath-laying ceremony dinhi sa Memorial Shrine sud sa kampo. Pamaagi kini sa paghandom sa mga sundalo nga nakigubat aron makabot ang kagawasan sa nasod. Alang sa commander sa CENTCOM, ang ayan lang nga di nato kalimtan ang mga nahimong kaayo sa mga bayani sa nasod. Ginawa na ng ating mga heroes ang kanilang role, and it is now our time na ipagpatuloy natin yung mga dapat na kanilang ginawa at inumpisahan, at ito ay ating pagyamanin. Aron mahimong mas mabulukon pang kasaulugan sa 116th Independence Day karong adlaw, ang Armed Forces of the Philippines mipahigayon og usa ka exhibit sud sa usa ka dakong mall dinhi sa syudad. Mga nagkalain-laing armas ug ubang kahimanan nga gamiton sa mga sundalo sa ilang operasyon mo'y gi-exhibit karon sa Ayala Center. Ang exhibit giapilan sa Philippine Navy, Philippine Air Force ug Philippine Army. Gawas sa mga armas ug kagamitan sa disaster and rescue operation, duna sab sila'y mga photo exhibits ug nang dawat sab sila karon og mga applicant sa AFP. Giauhag ang publiko sa pagbisita sa exhibit sa second floor sa Ayala Mall karong adlaw. Jinky Bargil, News 5. Usa ka fun run mao'y may bukas sa selebrasyon sa dakbayan sa Sugbo alang sa kasaulugan sa Independence Day karong adlaw. Madinsabang Suginlimi. Gisugat og usa ka fun run sa Cebu City Government ang kasaulugan sa adlaw sa kaugalingnan kon Independence Day. Usa kini sa mga giandam nilang kalihukan alang sa paghandom sa maong selebrasyon karong adlaw. Gitambungan kini sa tanang kawani og opisyal sa City Hall, ingon man sa kapulisan sa syudad ug mga individual nga nakigsaulog. Muna karon sa atong kaugalingon nga pagtampo, sugdan nato sa kalihukan na makapahatag kanato og singot o makapadeterminar asa tadapita sa atong paglawas, asa sa tadapita sa atong pag-agwanta. Nahimong warm-up exercise sa mga nangapil sa fun run ang nabantog karon nga Zumba. We would have wished today that we celebrated activities that will nourish our heart, enhance our minds toward understanding what we ought to be doing as Filipinos. Madinsabang, News 5. Patay ang usa ka lalaki nga nang hostage sa usa ka haya. Ang nang hostage gituohan nga naka-take og drugs ug nawadan sa iyang tarong nga panghuna-huna. Ubay-ubay ang samaran nga iyang nabiktima apil sa mga paryente sa ilang gibilaran. Andrea Patanya, Sugindimi. Napulabog ang haya sa kanhi barangay konsehal sa barangay Paril, Dakbayan sa Sugbo sa dihang nagmaoy og nang hostage ang usa ka drug user. Napusilan sa usa ka pulis ang suspect nga si Erickson Malate alias Kalbo, human niini dunggaba ang upat ka mga kabanay sa gihaya nga si George Lanza. Daling gida sa tambalanan ang mga naangol nga sila si Salome ug igsuon niining si Isidro Wagas ug ang anak sa gihaya nga si Jemery Lanza, 21 anyos, usa ka criminology graduate. Samdan sabang igsuon sa gihaya nga si Leo Lanza nga gikan pa sa Leyte. Ang suspect lumad ka taga Leyte ug gipatrabaho sa pamilyang Lanza isip boy-boy, tulo ka tuig na ang milabay. Miangko ng laing anak sa gihaya nga si Cherry May nga tigamitan og illegal nga droga si Erickson. Nagtuo sila nga ang gibuhat sa suspect kaganiha resulta sa pagkahupas sa tama. Mura siya nahupasan sa shabu ba kay wa siya kagamit gabi nya usan mukaon paimnon gatas ni mama. Kay kanang kuanan lang yan tayan ba biscuit di man gid siya kay ni ara man tong igsuon ni mama nako nga nagdag mga pulis kanang mga kuan gud nagbantay sa akong ante igsuon ni mama nya ni nakadungog man daw to sa kalbo nga ni ana to mga pulisa nga patiyon daw siya. Moto among giam-aman pagkagabi pa nga among gingnan nga wala may mupatay nimo kay kung mupatay pa magpahibaw day na nimo.
Dinhi matud pa naglingkod ang unang biktima nga si Salome Wagas sa dihang kalit nga gibunala na niyang usa suspect gamit ang usa ka flower vase. Ang mga nabuak nga bahin sa flower vase maudayon ang iyang gigamit sa pagpanunggab sa uban pang miyembro sa pamilya. Nahibong ko si naman ni kuan nga botilya aka ng vase na mo nga glass man ba. Giana man dito sa mo magipagtan-an ako nga giana dito ni Lola Uming. Si Lola Uming gid naglingkod sa Lola Uming diri mo to nga daghan ng dugo diri sa Lola Uming. Si Mama nikalit og dagan diha sa may ref na mo ni duol nagsigig-sagit kay si Lola Uming sige naman siya ana. Suwan nga gipugngan nila ni Isidro ug Leo ang suspect apan gipanunggab silag apil. Si Jemary nga nanalipod sa lungon sa iyang amahan, mao na nuoy gida sa suspect sa kwarto aron i-hostage. Sagit naman sa Tijimar kay sama diri duha usa og diri sa luyo. Daghan ang dugo sa Tijimar ni sagit man sa Tijimar nga tabangi taon ko ninyo kanus amang ko ninyo tabangan mamatay nako niya naman sa Tijimar. Atol sa pagresponde ni PO1 Junray Tagalog, suway siyang nakig-negotiate sa suspect apan wa mi patuo mao nga gipusil na lang kini niya sa paa, dayon pusil usab sa dughan. Gipusil ako din may paa. Iya man gyud pong gi kuan si Timar eh. Ang kutsilyo padong naman din sa may liog. Mo to gi pusil ako din may dughan. Ano bindawon siya. So no choice gyud na No choice ma'am. Kay matay gyud si Timar eh. Andrea Patenya, News 5. Gituuhang karne sa treasure shark na sakmit sa mga sakop sa Provincial Anti-Illegal Fishing Task Force uban ang kinahong isda sa dakbayan sa Naga. Madin Sabang, Sugin Liming. Pasado alas 11 kagabi na intercept sa mga sakop sa Provincial Anti-Illegal Fishing Task Force ang usa ka truck nga dunay kargang 48 ka kahon nga isdang barla ug 19 ka kahon nga dunay karne sa iho sa dakbayan sa Naga. Natigayon ang mga operasyon human makadawat og report ang Provincial Anti-Illegal Fishing Task Force nga dunay i-transport nga mga isda nga nakuha pinaagi sa illegal fishing. Matod sa pangu sa task force nga nagdumili ang mapahinante sa truck nga dunay ngan nga tiersos tempura sa pagpa-inspeksyon sa ilang karga, hinungdan nga nagduda sila. Ni ingon ang driver nga ni balibad ni dili ablihan kay mao ra kuno karga ha. So that really indicates us nga guna siya gitaguan. So moto nga amo gyung gipaablihan, amo na ni siya ang ni kining kuan ni na surprise na miani nga nakita namon ning mga karne sa maong iho. Dadun sa dakbayan sa Lapu-Lapu ang maong mga isda aron himuong fishball og tempura. Matod sa driver sa truck nga wa sila masayod nga duna day sila'y kargang karne sa iho. Inosente mo ko ana gud ma'am. Kay wala ko kabalo pag karga na namo ini. Kay kuan naman siya kanang gisulod na og box. Nagtuong task force nga karne sa treasure shark ang ilang nasakmit tungod sa panit og klase sa karne niini. Ipasusi sab kini sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources pagtino kun sa treasure shark bagyod ang karne sa iho. Gidili ang pagpanguha og pagpanakop sa mga treasure shark kay usa kini ka endangered species. Kining treasure shark is one of the endangered species nga dili dapat kuhaon kay dako kini siya og kining multa o mapriso po sila between 12 to 20 years. Kasamtangang gitanggong sa Naga City Police Station ang driver sa truck, uban ang duha niya ka mga kauban. Subling gipahinumduman ni Governor Davide ang mga kalungsuran nga kanunay magmonitor sa maong illegal nga kalihukan. In fact, mo ni ang mga attraction diha sa Malapasco Island. Let me reiterate that we are serious in our fight against illegal fishing. Otherwise, pag nawala na rin turistang pupunta dito sa atin. Madin Sabang, News 5. Duha ka sakop sa BFP nga ana ang madestino sa City Treasurer's Office na sikop sa mga sakop sa NBI sa gipahigayon ni ining entrapment operation. Sila si Senior Fire Officer 4 Joseph Ababon ug ang non-uniform personnel nga si Leonidas Binatiro na assign sa City Treasurer's Office ubos sa one-stop shop alang sa paglukat og mga business permits. Usa sa ilang gipangayuan og dakong kwarta aron ma-process ang ilang mga dokumento midangop sa NBI. Matod sa City Fire Marshal nga si Rogelio Bogabong, mataktak ang duha sa serbisyo kung mapamatud-an sila nga sad-an. Nag-alarming siya, kinahanglan ato adyon ang ipahimangno nga dili magbuhat sa ingana nga mga dili maayo. Naana siya yung mga proseso kay sa civil under sa civil service law. Kung
kung pamatud-an na siya nga saldaan jud, posibleng masuspended, and then kung mabugat-bugat jud mahimo pa na siya nga kana ma-dismissal sa Nagkasabot ang bagong hepe sa kapulisan sa rehiyon ug ang gobernador sa Sugbo nga himuon nilang priority ang pagsumpo sa illegal nga drogas. Si Governor Junjun Davide kinsa mausab ang bagong chairman sa Regional Peace and Order Council mipadayag nga dili bag-o kaniya ang kampanya batok sa gidili nga drogas. Matod sa pangu sa PRO7 Chief Superintendent Prudencio Banyas, dili lisod ang pagsumpo sa problema kung magtinabangay ang pulis ug ang lokal nga kagamahanan. Sabi niya, maganda yan pag sa magtulong-tulong tayo dyan kasi region-wide na yung problema eh. Si General Banyas used to be involved sa anti-drug campaign nationally in Manila. I informed him also na I've just been appointed chairman of the Regional Peace and Order Council, and this would be one of the areas where we should come together. Usa ka pundok ang tukuron alang sa pag-imbestigar sa kalambigitan sa mga pulis sa Talamban Police Station. Ang hepe sa Talamban Police Station naglisod sa pag-imbestigar sa iyang kaugalingong sakop ug naapektuhan na usab ang moral sa iyang mga tao. Andrea Patenya, Sugin Limi. Usa ka fact-finding team ang iumol ni Cebu City Police Office Director Senior Superintendent Noli Romana aron maoy mangu sa pag-imbestigar sa mga taho nga dunay drug protector sa kapulisan sa Talamban. Ang sugyot sa pagbugna sa maong team nga langkuban sa mga opisyales sa CCPO ug representante sa Police Coordinating and Advisory Council kun PICAC, gipresentar ni Romana sa ilang command conference kaganihang buntag. To once and for all establish natin yung facts, no, to determine the facts. Para it should be fair for everybody. Samtang gipahibaw sa hepe sa Talamban Police Senior Inspector Bienvenido Miral nga gibisita na nila kauban ng ilang intelligence officer ang concerned citizen nga mitunol niya sa lista sa ngan sa upat nila ka mga pulis nga tigdawatan kuno og sinimanang allowance gikan sa mga drug operators. Apan giangko niini nga naglisod sila sa investigasyon, sanglit wa kunoy mahatag nga konkretong ebidensya ang maong informant. So mao lagi na among na come up nga to, murag lisod paglistan tungod kay mga allegation na siya nga wagoy kuan puro sa ilang nga hirsira ba. Usa-usa na sab kunong gipatawag ni Miral ang upat ka mga pulis nga anaa sa listahan ug midepensa kini nga tigbisitahan lang sila sa lugar sa gitumbok nga mga drug dealers di aron mo kolektag kwarta kundi alang sa pag-serve og mga warrant. Gimakaksab niini nga wa sila gibuhat nga mga operasyon sa Barangay Pulang Bato. Magsigi man mi nga tugkuan sir, ang amo lang mabuhat yung nga to. Magsige mig adto nga to sa lugar. Nya tungod lagi ka kuwang sa tong mga tao sa sana siya. Una nga wa gyud tay madakpan yun. So pag resulti ang atong magkuan kato lagi mga baybayaran nila kubol-kubol nga to atong abtan dito. Mo atong panggubon nga to. Samtang giangko ni Miral nga miubos ang moral sa ilang mga pulis tungod sa pag-ulbo sa maong issue. Totally frankly mura gyud ni lumural gyud sila sa ilang pagserbisyo. Kay daghan kay na-appeal ba napagan ba. Pero tingali do na uban nga nakuan dia. Pas mostly kadaghanan na nagtinarong sa trabaho. Andam usab silang magpa-reassign og laing pwesto kung wa na gyud pagsalig ang publiko kanila. Just in case wa may pagsalig namo. May mo man mig ilisan mi dia i-appeal ko. Although bisag bag-o ko diha, mas at least malimpyuhan ang kuan diha ang imahe diha sa Talamban. Andrea Patenya, News 5. Busay Elementary School kinahanglan na nga ibalhin. Delikado usab ang Busay Barangay Gym nga kasamtangan giklasihan sa mga estudyante. Matod sa DENR, aduna sila nakita nga daghang tension cracks sa yuta nga gibarugan niini nga mo resulta sa landslide. Jinky Bargio, Sugin Limi. Delikado ug aktibo kini mo'y paghulagway sa Department of Environment and Natural Resources sa yuta nga nahimutangan sa Busay Elementary School. Bisan ang kasamtangang relocation site sa tunghaan nga anaa sa Busay Barangay Gym, giingong taas kaayo ang kahigayunan nga mahitabo ang landslide gumikan sa mga liki sa yuta. So unsa may implication niya kung daghag mga tension cracks, meaning sige continue, sige padayon ang movement, no, ang kining landslide. So strong indication na siya nga landslide prone area gid siya.
Nasuta sa Geohazard Mapping and Assessment niadtong tuig 2007 nga 80% sa barangay Busay ang delikado. Tungod ini, girekomenda sa Mines and Geosciences Bureau ang hingpit nga pagbalhin sa tunghaan sa mas luwas nga lugar o kung mahimo, gawas na sa barangay Busay. Better nga mangita tag kining suitable place na to nila nga posible na to sila ma-relocate. But then again, ang kana nga pag-relocate nila is sa ang local government unit ang mo implement no sa maong possible relocation. Gitakdang muhimo og reassessment sa lugar ang DENR sa mosunod nga mga adlaw. Jinky Bargio, News 5. Sa Action Sports, co-leader ang Barangay Ginebra Gene Kings. Buot musakmit sa solong liderato karong gabi atol sa ilang sangka batok sa Alaska Aces sa pag nagpadayong PLDT Home Telpad PBA Governors Cup dito sa Mall of Asia Arena. Nagtabla karon sa unang pwesto ang Gene Kings uban ang San Mig Coffee Mixers o ang Talk and Text Tropang Texters sa parehong 5-2 win-loss record. Ang Aces aduna karoy 3-4 record. Karong alas 8 magbuwag sa ilang daan ang Coffee Mixers ug Tropang Texters. Di nang mudaog tali kanila, posibleng moabante sa unang pwesto, ilabi na kung mapildi ang Gene Kings. Gipahigayon ang 11 binibining Toledo isip usa sa mga highlights sa ilang kapistahan kagabi. 12 ka mga dalagang taga Toledo ang nga nagrepresentar sa kabarangayan ang nagtigi kagabi. Ani ang showbiz action ni JP Lacuatsera. Wa pa nung balinga sa mga Toledohanons ang kainit sa Coliseum. Doon na say nag-apong sa widescreen sa gawas aron musaksi og musuporta sa indigay sa kaanyag sa dalagang taga Toledo. Doon na pay bit-bit nga mga balloons ug posters inubanan sa pagsinggit inigpaso sa ilang mga bet alang sa prestihiyosong corona sa binibining Toledo. Nagmalumpusod kini bisan og nagkaproblema sila sa ilang budget sa miaging buwan. We were able to gather some funds to be able to organize this organization, this event. Kulbahin namang ilang opening salvo tungod sa aerial performance. Gisundan kini sa production number 12 ka mga kandidata. Laing milingaw ang laing dance group nga Garbo sa Dakbayan sa Toledo. Mas nahugyaw ang mga nananaw dihang nigawas ang mga kandidata sunob ang ilang swimwear. The past years, we got some women from all over Cebu. But this year, we wanted local Toledanos to be the candidates of Miss Toledo. Midaog sa Best in Swimsuit sa Angel Dakay, nakuha ni Jeanette Salvinicio ang Best Terno Award, Best Photogenic usab si Nicole Olivar, Miss Congeniality si Tara Chen-ong, o Best Production Number si Jillian Tata. Og midaog isip binibining Toledo 2014, mao si Angel May Dakay. Gikoronahan sab nga binibining Independence si Jeanette May Sabinicio. JP Lau Lacuatsera, News 5. Mas importante ang Independence Day. Well, I don't have any ideas yet, bitaan na mo na siya ang Independence Day is our mo lagi na from slavery. So mo na siya ang kalayaan na to as of now. Wala po muna ako makakuha agad ang katayuan dyan sa kanong celebration karon sa Independence. Pangod sa lisod siguro sa panahon ba. Importante kay Independence Day, ma'am, kay diri man nagsukad ang atong kalayaan ba. Mao na importante, islibrar gid nato. Pinaagi sa pagpalukso sa ilang motorsiklo, duha ka higayon. Kini mao'y mo determinar sa piniling pulis nga makapasar sa 45 ka adlaw nga motorcycle riding course.
Ang maong mga pulis mauunyay mo bantay sa mga VIPs atol sa APEC Summit sunod tuig. Andrea Patenya, Sugin Limi. Alang sa mga pulis nga nagpaubos sa 45-day motorcycle regular riding course sa Highway Patrol Group 7, ang final jump mao'y labing kulbahinam nga parte sa ilang training. Di lang kay Kuyaw kini, kundi mausab ni ang mutumbo kun makapasar ba sila sa maong training, pinaagi sa paghimo og duha ka successful jumps luwan sa ilang enduro trail bikes. Adunay mga milampus, aduna say mi crash ug nakaangkon og mga injuries. Mga sakop sa HPG 7 ug mga pulis nga pinili sa PRO 7 maoy mi paubos sa maong training sugod ni adtong Abril 2. Start sa imong ang feeling start mo diri sa di pa ka saka sa rampa. Feel juga nga kuan kanang murag madlo ka ba? Naikababa pero pag saka mo sa rampa, before ka mo saka sa rampa dapat kuan sa kababa para gani murag kay kung mo saka ka sa rampa nga napay ka ba dili ka kauna-una, di ka overcome sa mga kahadlok bali kuyo kay masimplang ka ba. Ang importansya is yung kung saan yung pag-conquer sa imong fear ba, because cool ba man jud kay makita nimo taas man jud kay ang ramp. Mato ni HPG 7 Information Officer Police Senior Inspector Oliver Plania, ang maong training isip pagpangandam sa Apex Summit sunod tuig alang sa pag-secure sa mga VIP guests. Importante kuno ang motorcycle jump sa mga partisipante, hilabi na sa mga scenarios nga dunay kriminal nga kinahanglang gukdon. Kinahanglan kabawasan sila kay namay tendency siguro nga basig ang purpose ani sa cramming nga kung in case nga nakay gukoron nya kanang ang imuhang giapas is kabaw mo motor at least ikaw sad maka-after sila ilaha. Plano karon sa HPG 7 nga mupahigayon og laing course training sa di pa mahuman ang tuig. Andrea Patenya, News 5. Gimando sa bagong hepe sa kapulisan sa Rehiyon 7 paggukod sa mga tao nga responsable sa pag-ambush ug pagpatay sa hepe sa kapulisan sa Ubay, Bohol. Si Chief Superintendent Prudencio Banyas nagtuo nga sindikato sa drugas ang nagpapatay kang Chief Inspector George Kanya. Tuloy ang laban. Bakit ka matakot? Kung takot ka na pulis ka, umalis ka sa serbisyo, di ba? Gitahasan ni Mayor Michael Rama ang buhatan sa Vice Mayor ug City Legal Office sa pagsusi sa iyang hangyo sa korte nga di magpadala og piniriso gikan sa laing lugar sa Cebu City Jail. Matod sa mayor, bisan og maayo ang panglantaw sa kadaghanan nga safe ang Sugbo, dili maayo ang pagbutang sa high risk nga piniriso sa City Jail. Andrea Patenya, Sugin Limi. Wa mahimuot si Cebu City Mayor Michael Rama sa dihang nahibaw-an nga duna na sa ilaing giingong Moro National Liberation Front bomb maker nga gibalhin sa Cebu City Jail. Ang binilanggo giilang nga si Hamjuda Mihaji alias Mahang nga gidakop ni atong Hunyo 1 sa Holo Sulu, pinasikad sa arrest warrant alang sa kasong multiple murder. Siya suspect sa pagpamomba ni atong September 2009. Kay numduman nga una nang gibalhin sa Cebu City Jail ang duha ka kaubang akusado ni Mihaji ni atong miaging tuig nga wa mauyuni sa mayor. Ni atong Martes gibalhin sab si Mihaji subay kuno sa hangyo sa mga testigo alang sa ilang security. Mato ni Rama, nindot man tuod paminawon nga luwas ang pagtan-aw sa kadaghanan sa Sugbo apan nabalaka kini sa risgo sa pagtanggong sa maong mga binilanggo dinhi sa syudad. Number one ang crime committed where? Therefore, it should be there. Why should it be here? As a lawyer, criminal procedure is jurisdictional. And supposedly, confinement should also be jurisdictional. But ni request mo daw ang witnesses, Mayor, kay for their safety daw nga magtambong-tambong sila sa hearing sa Sulu, mas secure daw lang feeling if dire i-hearing sa Cebu. No, man na, nindot paminawan, pasabot peaceful lang Cebu. Gimanduan ni Rama ang iyang Vice Mayor nga si Edgardo Labella ug ang legal counsel sa Dakbayan sa pag-follow up sa iyang unang hangyo sa korte nga di anhi prisuhon sa Cebu City Jail ang mga inmates gikan sa laing lugar. Hinuon mipasalig si Cebu City Police Office Director Senior Superintendent Noli Romana nga sa di pa matuman ang hangyo sa mayor, muabag sila sa Bureau of Jail Management and Penology sa paghatag og area security sa City Jail. Kung may kailangan na mag-reinforce kami sa security nila, pwede na. We are doing everything na ma-ensure natin hindi makatakas or hindi. In some cases, no, in some places, may mga attempt, di ba, to liberate this by their comrades.
Andrea Patenya, News 5. Niabot kagahapon sa uto sa ilang panimay sa barangay Tabunok, Dakbayan sa Talisay ang patayng lawas ni Ami Camero, ang usa sa unom ka mga tawo nga napatay sa shootout dito sa usa ka resort sa Bian Unido, Bohol. Kabanay sa menor de edad nga biktima nagtuong dunay nahitabong overkill tungod sa kadaot nga nahiaguman niini. Ryan Sorote, Suginlimi. Nagpabilin sa hunahuna sa mga kabanay umasilingan ni Ami Camero ang iyang mga pahiyom o mga yanong pangandoy ni atong buhi pakini. Isip katapusang baon sa namatay, nagtinabangay sila sa pagpahimutang sa lungon ni ini. Sagad kanila, nakugang kay nausab ang naong ni ini. Nausab na gud siya. Usab na. Di na gud piyatong kuan magud siya ba? Buhi ba? Alang kanila, tataw kaing dunay nahitabong overkill sa kapulisan kang Ami og sa iyang mga kauban. Sa taho nga nadawat sa Banay Camero, daw sa gihimong taming sa usa sa mga gigukod sa kapulisan sa Bohol, si Ami, hinungdan nga nabulit sa igo sa bala ang iyang naong. Sakit na sa pamilya ang pagkamatay sa menor de edad, apan di nila madawat ang pasangil sa kapulisan nga kolektor sa grupo ang 17 anyos nga biktima. Abri ang pamilya sa tanyag sa Commission on Human Rights nga imbestigaran ang giingong overkill. Mayo yun. Ya. Pandi siyang di na maong itsura sa muso. Di na. Ryan Sorote, News 5. Kapulis ang iyang personal nga armas aron makabayad sa lodge nga iyang gidayunan kagabi. Nadakpan hinuon sa kapulisan ang giprendahan niya. Andrea Patenya, Suginlimi. Gidakop ang usa ka armadong lalaki atol sa gipahigayong checkpoint sa mga sakop sa Police Station 5 kun Carbon Police Station sa Maidan Borromeo, Barangay Ermita kagabi. Giilang dinakpan nga si Ralph Lerio, 27 anyos, taga Barangay Calamba. Gihimakak sa biktima nga iya ang armas kay giprenda kuno kini niya sa usa ka pulis. Gani gihatag pa niya ang lisensya sa personal firearm sa pulis nga si Junith Barutil, taga Mokpok Sur, Loon, Bohol. Unsay sige yun sa pulis mo, sir? Gibilin rin, nasuot siya sa kwarta ba, piki siya niya. Ipaprinda to niya? Gibilin rin. Sir, klaruha ko ng gamay, sir. Sir, doon naman sa bigay. Maglisod mig sabot. Ang sir? Iprinda. Ipaprinda niya ang armas. Nasayran nga ang maong pulis ni check-in sa lodge nga gipanag-iya sa pamilya sa dinakpan ni adtong gabhiuna. The police mo check-in unta sa mo check-in sa lodge, then he has no money, po niya iyang firearm. So after the payment, i-suspect ang nakuha na to sa armas na saging sa checkpoint. Suway panggikontak karon sa hepe sa Station 5 ang maong pulis aron kuhaon ang iyang habig sa maong hitabo. Andrea Patenya, News 5. Hangyon sa gobernador nga kapulisan sa lalawigan sa Subo ang mugwardya sa Kapitolyo ug sa mga facilities niini sa lalawigan. Dili musugod si Governor Junjun Davide nga magpadayon ang Black Pearl Security ug dili usab makapaniguro kung makabayran sila sa ilang serbisyo. King Perez, Suginlimi. So I have decided to terminate the temporary engagement of Black Pearl Security Agency sa Kapitolyo and other facilities of the provincial government. Nakahukom si Governor Junjun Davide nga kutob na karong Sabado ang pag-deploy sa gatusan ka mga gwardya gikan sa Black Pearl Security Agency sa mga buhatan sa Kapitolyo sa lalawigan. Kini human aksidenteng nakapusil ang usa sa mga gwardya dito sa luna sa Kapitolyo sa Barangay Apas ning Dakbayan sa Sugbo. About for instance, usa ka security guard was caught sleeping on the job, and another one katong ni puli sa katong naka-accidentally discharge. Wala lisensya, gipangitaan ni Mr. Madrigal og lisensya, wala siya license to guard. Shouldn't have any accident. If you are trained on the firearms, always trigger off, finger off sa trigger ba. Bisag kung sa kaludid na imong firearms, di na siya mo go off unless niputang nimo imong fingers imong trigger. This is your number one safety. Gimanduan karon ni Davide ang mga miyembro sa Provincial Bids and Awards Committee nga maghugpong aron makahatag na og mga rekomendasyon. Apan matud ni Davide nga makaapekto ang nahitabong kalapasan sa mga gwardya sa pag-award sa bid.
Dili usab makasiguro si Davide nga maswelduhan ang mga adlaw nga giserbisyohan sa mga gwardya nga way kontrata. That remains a gray area, but since they volunteered, they took the risk to secure the provincial government. So ang akong hunahuna nga dili tingali angayan bayran. Dili tingali angayan bayran. Hangyoon karon ni Davide ang Cebu Provincial Police Office sa pagdeploy og mga pulis sa buhatan sa Kapitolyo sa lalawigan, lakip na sa mga district hospitals. Wa pay plano ang gobernador nga mangitag ipuli nga security agency. Kamay lang, we don't really need so many PNP personnel to watch our facilities. We can in fact tap. Kasabot namin nila ni Administrator Tolentino, din yung department that will take turns watching the Capitol. Ako, I will take the first shift and then Attorney Tolentino will take the second shift. Si Mrs. Natera will take morning man na siya. She will prefer morning. King Perez, News 5. Laing meeting ang gischedule sa City Hall aron sa butan ang paggamit sa public roads sulod sa Beverly Hills Subdivision. Ang mga kasikbit nga mga subdivisions may reklamo nga dili makagamit sa dalan nga na-donate ngadto sa Dakbayan sa Sugbo. Human giregulate sa Homeowners Association ang pag-agi sa dalan. Leslie Caminadi Vestil, Sugin Limi. Himuon ang laing panagtagbo sa mga opisyal sa Beverly Hills Homeowners Association ug ubang mga Homeowners Association palibot sa mong lugar human sila wa magasinabot sa paggamit sa public roads sulod sa subdivision. Ang legal officer sa kagamhanan sa Dakbayan sa Sugbo, Attorney Jeron Castillo, miingon nga atol sa ulahing meeting inay makakita og solusyon, nagkalalis na hinuon. Nagset sila og laing meeting aron istoryahon og balik og husayon kung unsa man ang angayang buhaton sa duha ka habig. It was a difficult situation really to start with. Wala ko'y nakitaan nga common ground sa among discussions. No? In fact, it came to a point nga na nag-heated nga argument. No? So we have to control. No? Hinaya na to nga maybe before tempers flare up, atong naon nga we are reasonable minds. No? We ended without having reached a common ground. So I decided to close it. Usa sa mga claim sa Beverly Homeowners Association nga walay nahitabong donation o gipangayuan pa og titulo og deed of donation ang legal office. Apan matud pa ni Castillo, ilang nasuta sa records adunay nahitabong pag-donate sa mga dalan sulod sa subdivision ngadto sa Dakbayan sa Sugbo. I'm trying to get a copy from the archives. We will get it hopefully this week or next week so that we can determine if naana dito ang certified. At least we have the certified copies. Secondly, we check on our records na among tax declarations under the name of the City of Cebu. So we also furnish copies to the association sa Beverly Hills. Usa ka kopya sa notaryado nga dokumento mipakita nga gipirmahan ni Edgar Woolbright sa Beverly Hills Corporation ug kanhi Cebu City Mayor Eulogio Bores ang usa ka deed of donation sa mga road lots niadtong Marso sa tuig 1976. Nalakip sa dokumento ang 13 ka mga road lots, 2 ka open space lots ug 9 ka canal lots. Ang mga kasigbit nga Homeowners Association sa Beverly Hills Subdivision may reklamo sa City Hall nga dili na nila maagian ang mga public roads sulod sa subdivision human regulate sa Homeowners Association ang pag-agi sa dalan. Leslie Caminadi Vestil, News 5. Plano karon ni City Legal Officer Attorney Jeron Castillo nga imbitaron ang medical groups, ingon man ang grupo sa mga doktor sa Dakbayan sa Sugbo, aron hisgutan ang reklamo sa mga katiguangan. Matod ni Attorney Castillo nga human niya mahimamat ang mga kumpanya sa Sugbo nga gireklamo sa mga senior citizens nga wa manghatag diskwento sa mga nanag-iya og pharmacy. Giingon nga depensa kuno ang mga pharmacy kung nganong way diskwento kay wa kuno'y prescription gikan sa mga doktor. Mao nga himamaton sab og apil ang mga grupo sa doktor. Tulad yun is kaning ang ilang resita dili mo conform sa requirements sa balaod. So ang prescription itself ba, so niingon ko maybe we should also talk to the medical practitioners. No? The reason why the pharmacist would not accept is because ang ilasang hatag nga prescription dili man muabot sa minimum requirements katong dapat details nga i-provided. Nagkuwang og mining engineers ang Rehiyon 7 kini ang gibutyag sa kapunungan sa maong mga engineer. Awhag nila sa mga tunghaan sa kolehiyo nga mutanyag og kursong mining engineering. Jenky Bargio, Sugin Limi. Atol sa gipahigayong Mining Engineers National Convention karong adlaw dinhi sa Sugbo, nasayran nga dunay pagkuwang sa mga mining engineers ang tibok Rehiyon 7.
Ang Region 7 dunay siyam ka mga large-scale miners ug 50 ngadto sa 70 usab ka mga small-scale miners nga padayong nag-operate. Bisan sa kakuwang sa mga mining engineers, hapsay gihapon ang pagpadagan sa industriya sa mina sa tunga-tungang Kabisayan. There's a lot of coal mining operations, although small, but although small scale, they contribute to the local livelihood of the people. So besides one, stable. Dinhi sa Sugbo, usa lang ka universidad ang nagtanyag og kursong mining engineering, mao nga awhag sa PSME ngadto sa ubang colleges ug universities nga i-apil kining maong kurso sa ilang programa. But considering the profession, mining engineering is one of the highest salary in the profession. I will tell you in the statistics here, I think mining engineering is about second or third highest salary in the professionals. Giklaro hinon sa Philippine Society of Mining Engineers nga temporaryo ra ang executive order ni Pinoy nga no mining application sa pagkakaron. Jinky Bargio, News 5. Mayor sa lungsod sa Santa Fe nangayog apology sa sayop nga pasangil nga na iyang nahimo batok sa usa ka environmental lawyer, King Perez. Sugin nimi. Gipatinaw karon ni Santa Fe Mayor Jose Esgana nga na-misinformed lang siya sa iyang gipamahayag batok sa environmental lawyer nga si Attorney Tony Oposa. Namahayag si Mayor Esgana nga gipabalhin ni Oposa sa pagatpatan ang mga mananagat. Human niini mapalit ang yuta ang gipuy-an sa mga mananagat. Si Attorney Oposa ang mikiha aron sa pagpatangtang sa mga ilegal nga struktura sa unom ka resort sa Baybayon sa Santa Fe. Ang korte mimando sa demolition ni atong tuig 2010. Sa gihimong phone interview na sayra ni Esgana nga gitugutan ni atong 2002 sa Municipal Council ang pag-relocate sa mga residente sa maong titulado nga luna dapit sa pagatpatan. 100 square meters ang gigahin sa matag pamilya alang sa relokasyon. So meaning dunay relocation with consent from the LGU. So siyempre nag-apologize ko kanto po sa wa man ay kaso misunderstanding yung to. Gipasabot sab ni Oposa nga daghan na ang squatter sa maong dapit. Lakip na ang mga namuyo sa mangrove area. Matud pa niya ang lunang iyang gipabalhinan usa ka titled dry land. Hinuon mi pasalig na si Esgana nga i-relocate ang mga residente sa maong dapit dito sa barangay Balidbid kung aduna nay pondo ang kagamhanan sa Santa Fe. Kinahanglan hawanan na. Kay that's another accident waiting to happen. Gipatinaw sab ni Esgana nga wa na niya gitudlo si Oposa nga mao'y gustong magpatangtang sa mga illegal structure sa Baybayon tungod sa padayon nga coastal erosion. Matud ni Oposa makig-alayon siya sa gimugna nga Coastal Erosion Management Office ni Esgana. Iya lang gisulti nako nga doon na court order unya nga siya nagkuha na to, siya nag-file. Ano ko is short-term solution, na medium-term solution, unya na long-term solution. King Perez, News 5. Sa Aydara na nato gi-celebrate ang freedom nga nakuha nato sa mga Spaniards. Importante kayo na siya kay agi pagsaulog na sa atong kagawasan isip Pilipino. Kani importante kay ni siya kay free naman ta. Dapat ato ni naon nga kani nga flag mo ni ga-sign nga na free na ta nya. Kani sa importante sa nina kay kani nga adlaw kay mo ni ang gisliver diin na ang Pilipinas kay nakalaya na. Pista karon sa Dakbayan sa Toledo nga nakasinati og dakong problema sa panudlanan sa lokal nga kagamahanan. Dihang nagsumpaki ang mayorya sa City Council ug ang mayor sa maong Dakbayan. Kumusta na ka ang kahimtang sa mga residente sa maong syudad? Ryan Sorote, sugin limi. Sa miging buwan, nasinati sa kagamhanan sa Dakbayan sa Toledo ang problema sa kwarta, humanwa ang maggamit ng annual budget tugod sa irregularidad sa pagpalabang ni ini. Mismo ang mayorya sa City Council, mipasaka og kaso batok ni Toledo City Mayor Sonny Usmeña sa korte, ug ang resulta, naputlan og kuryente ang City Hall, ug wa sab makadagan ang ilang mga sakyanan, kay wa na pautana sa ilang supplier o gasolina. Hapit na ng residente sa maong Dakbayan, nakasinati sa epekto sa maong kasungian.
Oh? Sinati yun, dito may wa may kurente, naguli may. Dagang ngayong nag-uol na to kay wa makakuan silang mga tuyo sa munisipyo ba, tihon. O munisipyo, mag-og birth certificate ba? Yung may kakuha kay kuhan daw ko no, ay kuryente. Maayo na lang kay mimando ang Court of Appeals nga maggamit sa dakbayan ang napalabang nga budget. Mao nga dako ang pasalamat sa mga taga Toledo nga mibalik sa normal ang kahimtang sa ilang lugar. Dayag sa mga panagway sa mga residente ang kasadya atol sa besperas sa kapistahan nga usa sa mga giproblemahan ni Mayor Sonny Usmeña nga maapektuhan kung way budget ang dakbayan. Okay na, naka-recover na ka? Oo, naka-recover na ako. Naman may kuhan, birth certificate. Enjoy na ka naman. Matod sa pamilyang Conde, sa mga wa makaagi og dakong problema ang dakbayan tungod sa daghang kalingawan alang sa kapistahan. Bisag kapoy, enjoy gapon kay namang pamilya, kuyog man. Ryan Sorote, News 5. Kasagaran sa mga nangita og trabaho karong panahona mga underemployed ug nangita og mas taas nga sweldo. Sumala sa POEA ang mga underemployed ang sagad mo dumog sa mga job fair. Leslie Caminadi Vistil, Sugin Limi. Libuan ka mga job seekers nagtapok sa gipahigayon nga kalayaan job fair dinhi sa Abiliana National High School Gym. 73 ka mga lokal nga kumpanya ug laing dulan sa 30 ka mga overseas companies miapil sa job fair. Usa sa mga may pahimulo sa mong kalihukan ang Yolanda survivor nga nakapuyo sa Tent City. Si Herbert Aurelia na hire on the spot sa usa ka call center company. Mato ni Herbert, sa kadaghan siyang giaplayan ang call center lang yud ang midawat kaniya. Mapasalamaton siya tungod kay age limit ug naalang gihapoy midawat kaniya sa kadugay sa panahon nga siya nangita og trabaho. Samtang kining usa ka aplikante nagpaabot usab og tawag gikan sa giaplayan human siya gisaaran nga tawagan lang. Isa pa ni outset na ako katong call center. Ang pag-apply trabaho ma'am, daghang kapili ang trabaho. Ako lang na problemahan kay ang akong edad murag dili na kayo kwalipikado sa uban nga mga trabaho. Ay uban nga ingon tawagan ang uban ingon kon. Pero sa man na-hire ka or wala? Ang uban kay kon reserve daw reserve daw kay tawagan ako. Ang labaw sa POEA nga si Evelia Dorato mipatimaw nga sa kadaghan sa mga job seekers nga midumog sa mong job fair wala kini magpasabot nga daghan ang unemployed. Matud pa ni Dorato, daghan lang ang nangita og mas taas nga sweldo. Akong tan-aw, well of course, siguro we may have different interpretation, siguro makaingon ta nga daghan paghihapon ang way trabaho. Ang tan-aw siguro nako ani daghan pa kaayo nga nangita og better opportunities. Di gud siguro ingon ta nga way trabaho pero nangita og mas maayong trabaho nga. Siguro who could give them a higher pay. Leslie Caminadi Vistil, News 5. Giduaw sa News 5 ang Misiyo Sugbong aron susihon ang mga kabilin nga dunay kalambigitan sa adlaw sa kagawasan. King Perez, Sugin Limi. Dinhi sa labing dako nga museum sa lalawigan ng Museo Sugbo sa Maydan MJ Cuenco mahibaw-an ang kabilin sa Sugbo, usa na hatagan og kagawasan gikan sa Espanya. Padayong giayo ang maong museo human sa linog ni adtong Oktubre. Maayo ra hinuon ang kahimtang sa kadaghanan sa mga displayed artifacts. Sa pre-colonial section, makita nga doon na kultura ang mga Sugbuanon sa wa pa mga katsila. Nakadisplay ang mga excavated ornaments tali sa barter trade sa mga Sugbuanon kaniadto sa mga Southeast Asian countries ug China ug India. Mga artifact sa tradisyon nga bansil, diin butangan og gold ang atubangan nga bahin sa ngipon isip beautification. Di asay wooden coffin nga sama sa porma sa usa ka sakayan, kay matud pa magsakay og sakayan ang kalagpaingon sa langit. So ilahang padugtao ng lawas, ilaha usang ilubong tapos maghuwat silang mga pila ka tuig, ilahan na putong kuha og balik unya ilahang ibutang dito. So mura siya it serves as bone chamber. Sa Spanish period section, mapamatud ang adunay mga katipunero sa Sugbo. Ang katipunan maoy usa sa mga hinungdan nga nakabot ang kagawasan sa Pilipinas batok sa mga Spanish colonizers. Sama sa mga suwat ni Luis Flores nga usa ka pangu sa pundok sa katipunan. Siya sabang nahimong unang gobernador sa Sugbo ni adtong 1898. Naasab ang brass stamp sa Fracción 10 sa katipunan dinhi sa Sugbo nga itatak alang sa mga ipadanga official letters.
Naka-display sab kining gituohang panyo ni Pantaleon Villegas o mas nailhang si Leon Kilat nga usa ka katipunero. Ingon man ang mga gipanuwat bahin kaniya sa labing karaang pamantalaan sa Sugbo. Duna sa separate section ang mga kabili ni Gregorio Abellana nga usa sab ka katipunero. Sa edad nga 21, may apil siya sa Battle of 3 de Abril. Gidisplay sab dinhi ang iyang mga pinuti, armas ug certification gikan sa Estados Unidos nga usa siya ka veterano sa katipunan. Ang Museo Sugbo maoy kanhi nga Karsel de Cebu nga gitukod pa ni atong 1869. Diin daghang katipunero sab ang gipriso dinhi panahon sa mga katsila. Napamatud-an sa mga artifacts ug mga dokumento diri sa Museo Sugbo nga adunay kapasigarbo nga kabilin ang mga Sugboanon. Labaw na nga adunay partisipasyon ng mga Sugboanon sa kagawasan sa Pilipinas batok sa mga Kastila. In the four walls of our classroom, ang matudlo ra gyud nato kana ra yung naa sa libro. And mostly kanang naa sa libro concentrates only on a certain place kung asa gyud nagsentro ang mga nangahitabo kani adto. But sama sa ato ang museum, kung mobisita ka diri, makahibalog yun ta nga naapo di ay tay mga panghitabo diri kani adto. King Perez, News 5. Dunay pipila ka nato nga wa masayod kung unsay buot pasabot sa mga bahin sa Philippine National Flag nga makita nato sa flagpole ingon man sa mga sakyanan alang sa kasaulugan sa Independence Day. Gisuta ni Andrea Patenya kung duna bay nakahibaw sa meaning sa colors, stars ug adlaw. Nagmingaw ang mga kadalanan karon kay holiday apan dunay uban nga wa masayod kun unsay gisaulog karong adlaw. Wa sa meaning ang tulo ka star sa flag. Nabitay ko ako gamutan mga sakyanan bitan naron. Mo lagi unsay meaning sa tulo ka star sa flag? Kanang bituon ba? Say pasabot ana. Magkubawa na ma'am. Ang Independence Day kun adlaw sa kaugalingnan, gisaulog aron paghandom sa atong kagawasan gikan sa kamot sa Espanya niadtong June 12, 1898. Matag Independence Day, kanunay mauso ang pagdisplay sa mga Philippine flags isip pagpasigarbo sa pagmahal sa atong nasud. Apan nasayod ba ka kun unsay pasabot sa nagalain-laing bahin sa bandila? Si Jelson miingon nga absent kuno siya sa klase dihang gidiscuss kun unsay pasabot sa mga colors sa bandila. Baw ka unsay meaning anang color nga blue? Wala kay kukuha. Wa ka babaw? Sa red? Wala kay kukuha. Sa white? Wala kod. Ano mo makakabaw? Kalimot ko. Upper gidiscuss ni sa inyong klase sa una? Oh, absent ka? Dugay mo yung tugod. Natug ka to. Hati ko kumusod. Ang blue color nagsimbolo sa kalinaw, ang puwa, kaisog, ug ang puti, equality. Wa sa meaning ang tulo ka star sa flag? Nabitay ko ako gamutan mga sakyanan bitan naron. Mo lagi unsay meaning sa tulo ka star sa flag? Kanang bituon ba? Say pasabot ana. Magkubawa na ma'am. Ang tulo ka bituon nagsimbolo sa tulo ka principal group of islands sa Philippine Archipelago nga mao ang Luzon, Panay ug Mindanao base sa Philippine Proclamation of Independence of 1898. Ang Boy Scout nga si Sean gitiman-an gyud ang Philippine history, sanglit nasayod kini sa 8 ka sidlak sa adlaw. The 8 rays of the sun symbolize the 8 provinces of the Philippines that fought against the Spanish conquerors. Ang mga lugar mao ang Manila, Cavite, Bulacan, Pampanga, Nueva Ecija, Tarlac, Laguna ug Batangas. Matud niya, importante gyud nga masayod ta sa atong kasaysayan ug nga sa ulugon ang adlaw sa kagawasan. Para sa ako, ang Independence Day kay importante kayo kay as Filipinos, we have to remember the heroics and the bravery done by our forefathers before us in order for us to become liberated from the holds of foreign conquerors. Andrea Patenya, News 5. Mga kahugpungan nga managsama og advokasya nagrally atol sa pagsaulog sa Independence Day. Usa ka Independence Day parade gipaluyuhan usab sa kagamhanan sa Dakbayan sa Sugbo. Ryan Sorote, Sugin Limi. Gikan sa nagkadaiyang hugpong sa simbahan kini mga nagtapok sa Fuente Osmeña Rotonda. Sagad kanila sakop sa Social Action Committee sa simbahan nga may gitahasan sa simbahan sa pagtutok sa mga panginahanglan sa katawhan. Naglangkob usab kini sa pipila ka mga cause-oriented group nga managsama og advokasya. Misalimot usab niini ang pipila ka mga sakop sa mga militanteng grupo aron pagpakita og kahiusan sa tanan.
Dinhi sa Fuente Osmeña Rotonda gipahigay ng laing kalihukan may labot sa Independence Day karong adlaw. Ang maong kalihukan gipanguluhan sa Cebu Coalition Against the Pork Barrel System nga usa ka hugpong nga gisuportaan sa simbahan dinhi sa Sugbo. Apan bisan gamay ra sila karon na naa dinhi, matud pa nagpakita kini sa kagustuhan sa publiko sa pagbatok sa nagkadiiya mga problema sa katilingban sama sa pork barrel system. Prisuhon, pasumbungan og kaso, prisuhon, nga lihok dayon, di lang daghang sulti. Gawas sa kalihukan sa Fuente Osmeña Rotonda, laing selebrasyon usab ang gipangluhan sa dakbayan sa Sugbo sa downtown Cebu. Laing kalihukan karon nga gipahigayon dinhi sa dakbayan sa Sugbo mao kining hiniusa nga pagbakta sa nakadiiya mga sektor sa katilingban. Kung inyo makita sa kilid mga tinun-an kini sa usa ka tunghaan nga nagpakita silang suporta sa Independence Day karong adlaw. Usa kini pagpakita nga ang tanan naghiusa sa usa ka mithi. Sa Cebu City Sports Center, naghuwat na ang mga opisyalis sa dakbayan aron sa pagsugad sa mga Misalmos Independence Parade uban ang mga garbo sa Sugbo sama ining atong mga Miss Cebu winners. For us to look forward for a good governance, it can be just go back to basic. Gikan sa nagkadaiya mga starting area sa downtown Sugbo sama sa Plaza Independencia o Plaza Sugbo, dinhi na karon nagtapok sa Cebu City Sports Center ang atong mga kaigsunan nga misalmot sa tinuig nga Independence Day celebration sa dakbayan sa Sugbo. Gani kay nagkatapok man ang mga sektor sa katilingban dinhi sa akong himutangan karon, giawag karon ni Cebu City Mayor Michael Rama ang tanan nga makigiusa gihapon taliwa sa mga problema nga giatubang sa atong katilingban sama sa nakadaiya mga iskandalo nga nalambigit ang atong mga magbabalaod. Ug matud pa ni Rama nga mosalig gihapon sa sistema sa tong gobyerno na in one day masulbad kining tanan ug ang mga responsable masilutan. Ryan Sorote, News 5. Sa laing latest nga showbiz balita, Glenn, Daniel Marsh ug Yula Caballero mo'y gi-build up karon nga love team sa Kapatid Network pinagi sa ilang sitcom nga One of the Boys. Samtang ugma na Georgia ang Cebu Leg auditions alang sa Season 2 sa The Amazing Race Philippines. Sugin limi JP Lacuacera. Tungod sa kain sa mga love team karon di sa mapalupig ang Kapatid Network. Kung ang GMA7 may pasikat nilang Luis de los Reyes ug Alger Abrinica, sa Kapamilya Network adunay Catherine Bernardo ug Daniel Padilla, at ima na mga kapatid kay duna kitay Yula Caballero ug Dan Marsh nga siguradong makahatag sab og hilig natong tanan. Ang duha pulos gud gikan sa tugkaran sa TV5 Network, diin makita sila sa sitcom nga One of the Boys matag Sabado alas 8:15 sa gabi nga padayon nakakuha og favorable rating sa weekend primetime block sa Kapatid Network. Og andam na ba mo alang sa subling pagsugod sa labing dako nga karera sa atong nasud karon? Mga kapatid, karong tuiga idalit na usab sa TV5 ang The Amazing Race Philippines uban si kapatid Derek Ramsey sa ikaduhang season sa American TV franchise sa Pilipinas. Giingong mas gipalisod, mas kahinaman ug mas amazing ang mga pagsuway sa nagkalain-laing destinasyon sa tibuok Asya sa mapiling 11 kaparisan nga mag-unhanay sa pag-abot sa finish line. Mao nga kung ikaw 21 anyos pataas o sa Filipino citizen, tawagan ang imong gustong ma-partner. Log on lang sa www.theamazingrace.ph o i-download ang audition form ug dungan mo sa SM City Cebu ug maalang sa on-ground auditions. JP Lau, Lacuacera, News 5. Puno kaya itong balita karong Independence Day, George, no? Ug daghan tag nakatunan sa maong Independence Day nga mga balita, no? Yes. Of course, akong bation, you look very Independence Day today, George. Very Filipiniana. Very Filipiniana. Pero Happy Independence Day to you Happy and to Independence everyone Day. else. Maugkanto ang usa ka oras nga pagbalita sa Action Bisaya. Kini si Glenn Soco. Musunod na ang Action Prime. Daghang salamat. Ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa, kapatid. Kay di lang kutob sa balita. Action! La